May buntag mga boss. So karon mga boss, nataron dire sa Bala River. Kay amon tuyo, maligaw ang tami ba? Unya, ang problema ni kay gibaha man gabi ini ay. Gibaha. So mo ni, aw na plong. Mo na ni imporma sa ko ano? Sa Bala no, Bala River mo napahak gid ang tulay oh. Nako kay pahak nya. Dili yung tami maligo. Problema ni di na takanaw kay landslide man. Landslide. So problema dyan ang mga gihay nilo kay na mga trabahante na mo duty padulong bintura. Kaya po yung mga trabahante mo uli patamugan. So siguro kayong ulan diri gabi eh. Imbis na maligo may di na may kaliguan eh kay hapog naman kayo diri agian oh ubos. Munaog naman ka, munaog. Dili matami nakaligo, munaog. Karon kailangan na muna og na landslide ang yuta. Tumato tas bikas no. Asla o di na sila kalapos oh. Bis na mulapos sila. Oh mo ni porma dre oh. Napahak ang yuta. Unay gani likon ang kuan, likon ang siminto likon. So wala ni bardaw ng siminto, ang yuta lang ang balas lang dre na naganaw. Kung kay kausaban ang sapa sa bala no. Wadlo ka mo tama kay basig landslide oh. Kapahak.